Hello guys, karon na ami diri sa among balwarti. Nagsubay mi sa among yuta, so bisan og kusog ang tubig kay nagbaha, kay kusog kay ang ulan, so motabok ning lima. Gusto sila motabok kay na sila adtoon sa pikas. So nagunitanay sila para usag-usa nila dili sila magbulag. Ang isa gaatras sa banti na kay tungod sa bato nga danlog. Gikuha na sa isang ihang chinelas. Nagkaway-kaway pa og Dinas River. Kaning among yuta diri kuan ni siya, kwarihanan ni siya nga ilog. Daghang magkwari diri pero wala na sila nagkwari karon kay mabangag among yuta. So mao ni ang view diri, nindot kaayo. Karon moadto na sila sa pikas tabok kay mao ni nga view diri sa amo ang suba. Ang isa naghulat pa siya kung kahuna-huna guro na siya kung mutabok ba na siya o dili, kay kining upat kursunada gid sila moadto sa tabok kay na sila'y adtoon kuan ni siya guys, kanang ilang adtoon tong bato ba nga bato nga gamhanan nga bato. So karon ilang adtoon kay ilang paliguan. So ang mga tao diri dili gid sila mo tuo nga kining bato kuan ni siya kanang dunay memories ni ba. So mao na ilang adtoon karon kay aron nga ilang paliguan. Kadaghanan sa mga tao nga nakahibalo aning batoha dili sila motuo nga dili ordinaryong bato. So kami kay diri man mi natawo sukad sa gamay pa mi kaning batohanaan na ni siya diri. So kung doon na kay pangayoon na mag-wish ka aning batoha, so mutuo jud ko nga ihatag niya sa imo ha. Mutabang ni siya. So karon hapit na sila maabot dito. Tuan na sila dito, naabot na gid sila. Ila nang gipaliguan. Pag human mag-wish ka. So karon sab unsa ka kusog sa tubig, nitabok jud sila, padulong na sila pauli kay nahuman naman sila. So kaning usa gauna-una og lakaw, nagsunod ang duha o nagsunod pud ang duha. So karon padulong na pud sila mutabok balik kay maura man to ilahang giadto ang bato nga ilahang paliguan. Pero dito sila moagi sa pikas o kaning isa na naka padulong na diri, balik na po ni siya patabok diri sa ako kay gikan na sila dito. Gibitbit pa dyan niya iyang pantalon kay dili daw niya ibilin kay basin kuno niya og naay mukuha makauli kuno niya siya og walay pantalon. So tan-awan ninyo ang tubig, kuan kay ang tubig lalom jud siya kay taga paa, lubog kay bago man siyang nagbaha. So nakaapas na sila padulong na pud sila diri.
talag sa rami makaanhi ani among lugar kay tungod lagi nga layo, so dili mi permi pero do aura ni namo dinhi kay syempre mingawon man pud mi di aning lugar kay diri man mi nangatawo sukad sa una pa. Hantod na lang karon nga dagko na mi. Naginunay tay silang upat nga